So may buntag ka natong tanan mga kaigsunan ako diya sa Dios, no. So magahisgot ta pud ta karon sa pulong sa Dios. Hallelujah, may tungod sa mga panghitabo niining atong kalibutan karon, no, nga nagikira na ang nasod batok sa nasod. Sumala sa pulong sa Ginoo, kana gayud mahitabo. No, atong basahon ang pulong sa Dios mga igsuon dinhi sa Mateo sa chapter 24 verse 4. So ingon ang pulong sa Ginoo, ug kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo, kay daghan unya ang motungha dinala ang akong ngalan nga manag-ingon, ako mao ang Kristo, ug daghan ang ilang pahisalaagon. Og makadungog kamog mga gubat, og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, no, ingon pa ang pulong sa Dios, no, nga makabalita tag bahin sa gubat mga igsoon. Praise God. So ingon pa ang Ginoo, no, pagbantay kamo nga dili makuyawan. Praise God, hallelujah. No, kay nasayod man jud ta nga kini mga butanga magapangitabo man gayud. Padayon tas pagbasa man isod, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. No, kini mga gubat mga igsoon mahitabo gyud, no, pero dili pa kini mao ang katapusan. Sa city kay managgubat ang nasod batok sa nasod, no, parehas karon, no, ang Israel ug ang Iran. Praise the Lord, hallelujah. Ingon pa niya, ug ang gingharian batok sa gingharian, ug mahitabo nga ang mga gutom ug mga linog sa nagkalaing-laing mga dapit, kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasakit. Hallelujah. So is God mga igsoon, nga atong yampo sa Ginoo nga unta, hallelujah, no, nga dili maapil ang atong nasod Pilipinas sa maong gubot mga igsoon, sa maong gira mga igsoon, hallelujah. Kay ingon pa ang pulong sa Dios, is God, nga kini mga butanga, no, ang nasod makigira batok sa nasod, ang gingharian batok sa gingharian mga igsoon, nga kining tanan mga butanga magapanghitabo gayud, hallelujah. So no, nga dinunta ang Dios, hallelujah, no, magauban kanato ug ang kalinaw sa Dios magahari sa atong kinabuhi ug sa atong tibuok pamilya mga igsoon, sa atong tibuok panimalay, hilabi na nining atong tibuok nasod Pilipinas mga igsoon, hallelujah. So salamat sa pulong sa Ginoo nga kitang tanan mga igsoon, hallelujah, no, gitawag ani mga igsoon, gipahinumduman sa Dios, no, nga kining mga butanga mga igsoon, no, kining gira mga igsoon, gutom, linog mga igsoon sa nagkalaing dapit karon nga nagapanghitabo na, no, kini mga igsoon, hallelujah, magapanghitabo gayud, ug dili lang kini mga igsoon mao ang katapusan mga igsoon sa kasakitan, hallelujah, sinugdanan pa lang kining tanan mga igsoon, hallelujah, no. So salamat sa Ginoo ug ang Dios mga igsoon, hallelujah, magapanalipod kanatong tanan diha sa iyang gahom, no, ug ang gugma ug ang kaluoy, hallelujah, magahari sa atong tibok nga kinabuhi, hallelujah. Ug ubanan nato ang Dios mga igsoon, hallelujah, sa atong kinabuhi. Kay wala man ta nasayod kung sa mga panghitabo diay naha sa unahan. Dalay ko ng Dios ug ang tanan, hallelujah, magapanalalanginan sa Dios pinaagi siyang ngalan, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, hallelujah. Unta ang tanan makabaton sa kalinaw sa kinabuhi, hallelujah. Ug salamat mga kaigsuonan, amen.